Usa ka pulis ug duha ka gidudahang tulisan patay. Samtang duha ka pulis ang samaran sa nahitabong shootout. Leader sa maong pundok nadakpan. Sakyanan sa usa ka customs collector giambush, iyang driver samaran. Sa Lisigang, Misiaw, ilang biktima, mga estudyante sulod sa kan-anan sa downtown area. May ngapon Sugbo, Kabisayaan. Grupo sa Salisigang subling na biktima ug batan-ong tinunan sud sa usa ka kan-anan sa downtown area. Ang bagong modo sa maong grupo atong siron sa report ni Ray Pasaporte. Nidangop kaganihang buntag sa buhatan sa theft and robbery section sa Cebu City Police Office ang 17 anyos nga tinunan sa first year college lumad nga taga Surigao del Norte aron i-report sa kapulisan nga biktima siya sa Salisigang. Gitugan sa biktima nga samtang padong siya magpa-enroll sa inilang universidad. Nakadesisyon sila sa paghapit og kaon sa usa ka fast food chain sa downtown area. Sa Jollibee kay para mga on breakfast niya. Gibutang to sa akong lap kay ako katong first kay butang na sa akong lap niya. Nangaon naman mi naglisod ko kaon mao nang tapad na lang na ako sa akong kiliran. Niya on. Niya kanang nainisud nga laki. Pero wala pa namin nabantayan dito na sa CCTV pagtan-aw na namo kay katang manami nangaon mo hawa na ta mi pagtan-aw ko wala na akong bag mo to na nangutan ako sa kuan if na sila CCTV. Sa CCTV footage makita ang pagpangaon nila sa iyang mga higala. Dihang miagi sa ilang tungod ang gwardya sa maong kan-anan. Wa magdugay ni abot kining lalaki nga may kauban nga gamayng bata nga babay og nilingkod sa ilang luyo. Ang bata nga nagbarog sa luyo sa biktima hinay-hinay nga giduot sa lalaki aron matabunan ang pagkuha niini sa iyang bag nga gibutang sa lingkuranan. Human makuha sa lalaki ang bag gikugos dayon ini ang bata o gibutang ang bag sa dughan dayon gawas. Pero nakabantay ko sa babae nga sige na siya tangaw na mo. Pero abi na ko gula ra ba? Nya mo to nga pag tanong sa CCTV kay kanang ang laki kay kanang after sa pagkuha kay ni hawa niya ni ang babae kay naguwat siya nga mo palayo gamay ang laki niya ni sunod na dayon siya man pa take out ra ba sila. Ang hepe sa TRS Senior Inspector Rolito Supatan nagkanayon nga ilang adtuon ang fast food chain aron pangayuan og kopya sa CCTV alang sa masayon nga pag-ila sa mga suspect. Ito na to dayon ma-identify na to atong palakpon. Atong kuan ng publiko nga og asa sila dapat ato mga establishmento di gid sila mo kumpiyansa sa ilang mga butang labi na mga sud nga dagkong valuables. At least ngaon sila asa sila naagit permi sa ilang tubangan ang ilang bago sa ang hepe sa WCPD na kurat sa iyang nakita sa CCTV. Din gigamit na sa mga krimen ang mga bata. Plano nila nga i-rescue ang maong bata sa higayon nga mailhan na ang mga responsable. Main objective karon is to rescue these children nga na posible nga na-appeal ani kay dili lang ko kaingon siguro based sa atong initial report nga usa ra ka bata ang gigamit. So posible na apay lain. Mas maayo dug siguro nga kinahanglan not just the PNP but as well as the other agencies, especially ang DSWD nato or the DSWS, who is the lead agency for the shelters of these children, nga atuag yun silang i-rescue para mahilayo aning mga tao nga ni-take advantage sa mga bata. Sa higayong mailhan na ang duha ka hamtong, mag-atubang kini og kasong may kalapasan sa Republic Act 7610 kon child abuse. Nadala sa biktima ang iPhone 6s nga mokabat og 46,000 pesos, tuition fee og allowance nga moabot sab og 20,000 pesos, rilo nga giregalo sa iyang mama. Kay ba ka nga dako imo dapat jud nga dili lang mo kanang baliwalaon bitaw. Kailangan jud nga kana may table sa to sa front na lang jud. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. NBI ug DOTC giawhag ni Vice Presidential Candidate Leni Robredo nga paspasan na ang pagpagawa sa resulta sa ilang investigasyon kabahin sa laglag bala aron kataga na og closure ang maong kontrobersyal nga issue. Ang report giaksyonan ni Ryan Sorote.
Giawhag karon ni Kongresista Leni Robredo ang National Bureau of Investigation o DOTC nga paspasan na ang pagpagawa sa resulta sa ilang investigasyon sa giingong sindikato sa Laglag Bala sa Ninoy Aquino International Airport aron matuldukan na ang maong isyu. Si Robredo nagtuo nga hangtod guway mapagawas ng resulta, magpabilin nga dautan ang imahe sa Aviation Police, Office of Transportation Service ug sa matigduma sa mga airport sa nasod. Mas maayo nga isuspenso dayon ang mga gikatahapang nalambigit sa giingong sindikato sa NAIA aron mapakita sa publiko nga giaksyonan kini sa gobyerno. Until and unless hindi pa ito natatapos, hindi siya nabibigyan ng closure. Yung tiwala ng tao na i-erode. Doon na say gifal nga balaod nun si Robredo o Senador Bam Aquino nga nagtinguha sa pagprotektar sa publiko gikan sa Laglag Bala nga modus. Tuyo sa Senate Bill No. 3000 huwag iwas tanim bala bill nga i-decriminalize ang paghupot og di mo minus 3 ka bala. Nagtuo si Robredo nga gipahimuslan sa mga nagpaliw sa Laglag Bala ang bagong giamendar nga firearms law aron makapangilkil sa mga pasahero. Ubos sa firearms law, gawas nga usa ka krimen ang paghupot og bala, nagtangag usab kini og silot nga pagkapriso og di mo minus 1 ngadto sa 12 ka tuig. Tumong usab sa duha ka mga magbabalaod nga mapakunhod ang silot nga gingong gihimong panghadlok sa mga biktima sa Laglag Bala modus. Pero pag dinicriminalize ito para mababawasan ng incentive para mag-extort using this means. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Human sa unom kabuhan nga pagkasuspenso, isip mayor sa lungsod sa Dumanog, nahibalik na gyud aron mo serbisyo isip amahan sa maong lungsod si Mayor Nelson Garcia. Pinaagi sa usa ka suwat formal nga gipahibaw ni Nelson Garcia kang Governor Junjun Davide nga ma-expire na kagahapon ang iyang 6-month suspension. Gingon nga karong adlaw na hingpit nga mulingkod og balik sa si Garcia isip mayor sa Dumanhog. Si Garcia gisuspenso tungod sa abuse of authority dihang mitudlo kini og SB Secretary. He only has to inform me. He just had to inform me. Assume na siya. Tubli na sab nga gibisita ni Kongresista Leni Robredo ang Sugbo aron makipagpulong sa managlahing sektor. Apan sa matag abot niya dinhi, di malikayan nga nahimo siyang emotional. Kun ngano atong sayron sa report ni Ryan Sorote. Kalipay og ingod man kaguol ang kanunay bation ni Kongresista Leni Robredo matagbisita niya dinhi sa Sugbo. Kinitungod kay kini ang katapusang lugar nga gibisita sa iyang bana nga si kanhi DILG Secretary Jesse Robredo sa wa pa mahagsa ang iyang gisakyan nga eroplano. Matud ni Leni, dako usab ang iyang utang kabubuton ni kanhi Kongresista Tomas Osmeña nga miabag sa iyang kandidatura pagka-kongresista sa Camarines Sur taliwa sa iyang pagbangutan. Matud ni Leni, di niya mabuwag sa iyang pagkatao hilabi na sa iyang pagka-public servant ang iyang bana kinsa nakatampo sa iyang mga prinsipyo. Kaya to a certain extent totoo yung sinasabi nila na hindi pwede iwalay sa akin. Dugang ni Leni, dakog natampo ang iyang bana sa iyang pagkatao, hilabi na sa iyang pagka-alternative lawyer sa Bicol sa usa ka non-government organization nga mitabang sa mga marginalized sector sa Katilingban. Who I am today, what I believe in, was born out of my long years as his wife. Hindi pwede sabihin ko na hindi ko pwedeng i-claim na ako yung asawa ko, pero hindi ko din pwedeng i-claim na ibang-iba ako sa asawa ko. Anya karon sa Sugbo sila ni aron mutabong sa usa ka dialogue sa nagkadanlaing mga sektor sa Katilingban. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Sakyanan sa usa ka customs collector sa Mactan giambush dihang paingon na mupauli sa ilang panimalay sa dakbayan sa Talisay. Susiyon sa kapilisan kung naitabo adunay kalambigitan sa trabaho. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Usa ang samdan atol sa pagpag-ambush kagabi. Gidala sa hospital si Proto Bullias, 38 anyos, Katagaloon, Bohol. Siya driver sa sakyanan nga gipanagiya ni Gerardo Campo nga custom collector sa Mactan Airport. Si P1 Otelio Victor Largo, investigador sa Talisay Police Station, nagkanayon nga gikan sila si Campo, Bullias og si Pablito Hiralde sa airport. Pag-abot sa Rabaya Street, Nonok, Barangay Tabunog, Talisay City kagabi, duha ka tawo nga sakay sa usa ka motor na musil kanila. Identified suspect nagsakay ng motorcycle. Motong gitirahan sila. Ang naigo mo ang biktima si Proto Bullias.
Si Bulyas nga samdan sa iyang buko-buko nakamaniyo gyapon sa sakyanan paingon sa balay sa iyang amo nga si Campo. Si Campo naglingkod sa front samtang saluyo si Heraldez. Ang duha wala maigo sa pagpamusil. Susihon sa Talisay Pulis ang pagpangambos aduna bay kinikalabutan sa trabaho pagka-custom collector ni Campo. Nasayra nga nakadawat na usab og mga hulga si Campo. Driver siya mga one month pa ni siya. Unya kani si Gerardo Campo nanay mga kuan nay may kuan po siya namo nga nanay siya threat. Ang pamilyang Campo nagdumili sa pagluwat og mga pamahayag sa mga sakop sa media. 2 ka slag sa kalibre 45 ang bala nakuha sulod sa sakinan. 5 ka mga kabhang sa bala sa 45 gihapon nakuha gikan sa crime scene. Gipasabot ni SPO2 Elmer Abisya ang team leader sa CSI nga susihon pa nila ang sakinan aron mahingpit nila ang ilang investigasyon sanglit wala naman sa crime scene ang sakinan atol sa ilang paghiabot. Process crime scene mo dili sa actual crime scene kay ang driver nakadagan pa man sa padung sa ilang destination sa residence sa victim auto na process namong ang crimes ang sakinan duol lang silang residence ug distansya na gamay sa crime scene mo na undercover mo ang duha at duha sud sa sakinan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Gitahasan na sa hepe sa Provincial Police Office ang PIB ug PIDMB sa pagtabang sa Talisay Police sa nagpadayong investigasyon sa naitabong ambush kagabi sa customs collector. Nakalingkawas sinuon sa pagpangambush ang collector nga si Gerardo Campo apan ang driver niini nga si Proto Bulyas mo'y naigo sa bala ug anaa karon sa kapulisan. Nagpadayon ang pag-ila sa kapulisan sa duha ka riding in tandem nga ni-ambush sa sakyanan ni Campo. Usa sa ilang gisusi karon ang may kalambigitan sa trabaho ug personal nga atraso nga mao'y motibo sa krimen. Hinuon di pa matino kung ang target ang collector o kaha ang driver niini. Gituhuan sab nga gun for hire ang nitira kanila. Real target if it is the driver or the custom collector. So that would be subject for investigation pa. Usa ka pulis ug duha ka gidudahang tulisan patay sa naitabong engkwentro kagabi didto sa Barangay Binungkalan, Katmon, Cebu. Samaran usab ang duha ka mga pulis ug nadakpan ang usa ka kauban sa armado nga pundok. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Patay ang duha ka gituoang tulisan nga silang Lito Tilo Gumulon, taga Laumaan, Talisay, Cebu, o King Siroy Purgatorio Lucifer, taga Candabong, Cargao, Cebu. Nadakpan sab ang usa sa ilang kauban nga si Andrew Ocasla, 44 anyos, apan nakaikyas ang laing kauban sa mga suspetsado nga mo'y mipusil sa mga pulis. Patay ang usa ka sakop sa Katmon Police ug duha ang samaran sa maong enkwentro. Dunay concerned citizen og barangay Tanod nga mitaho sa ilang buhatan kalabot sa presensya sa duha ka mga tao nga kadudahan ang lihok og armado. Ilang naabtan ng duha nga nagbarog-barog o gisita o girikisa ang duha ka suspect. Wa magtuo ang kapulisan nga doon na pay laing kauban ang mga suspetsado nga may katugboto gikan sa ngit-ngit nga bahin sa Dan og dayon pusil sa makadagang higayon sa mga pulis. Patay diha-diha si PO2 Dionelio Huriban human maigo ang likod nga bahin sa iyang ulo og samaran sab ang duha ka kauban ini nga silang SPO2 Rexman Chavez og PO2 Aaron Benjamin Arizo. Nakuha sa crime scene ang duha ka kalibre 45 nga pistola, mga IDs, granada, ug ubay-ubay nga mabuhing bala, mga anting-anting, ug suyak og motorsiklo nga ila sa mga suspetsado. Dako gyud og posibilidad nga pagpanulis gyud ilang tirada, magbalin-balhin ni sila teriya. Nagtuo ang kapulisan nga pagpanulis ang motibo sa mga suspect. Nagtuusab ang kapulisan nga mausab kini ang grupo nga nanulis sa lungsod sa Tabugon. Gimakaksidinakpan nga si Andrew Ocasla nga kauban niya ang napatay nga mga suspetsado kay matud pa niya igura siyang nanambal. Apan nagtuo ang kapulisan nga kauban sa pundok si Ocasla kay pareha sila og tato sa duha nga napatay nga suspect. So di ka mo kaila ato nila sir, ato mga napusilan. Wala lang ko kahibalo kay wala man ko kakitaan na nila. So kung makakita ko diha na may balan, lisod man musulti lang ko patakaon niya. Masayot ta. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Armadong pundok nga gienkwentro kagabi sa mga pulis dito sa Katmon nalambigit sa iligal nga mga kalihukan apil na sa pagpanulis. Ang nadakpan sa mga pulis nga nagpailang usa ka mananambal mao ang leader sa baong pundok. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte.
Mga sakop sa Pistalis Organization ang gikaengkwentro sa mga sakop sa kapulisan kagabi didto sa lungsod sa Katmon. Ang Pistalis Group kanhi mga sakop sa Philippine Benevolent Missionaries Association nga mibuwag sa ilang pundok. Ang nadakpan nga si Andrew Ocasla ang giila sa mga pulis nga presidente sa Pistalis kinsa nalambigit sa robbery hold-up, carnapping, illegal drugs o gun for hire. Atol sa engkwentro na pusilan patay si P.O.T. Junilio Hurbina ug naangulsab ang laing duha ka pulis nga sila si P.O.T. Aaron Benjamin Arizo ug SP.O.T. Rex Min Chavez. Ang namatay nga pulis gikatakda nga mo-file unta sa iyang retirement sunod buwan. Samtang napatay sab ang duha ka gidudahang tulisan nga si King Siroy Purgatorio Lucifer, taga Candabong Argao ug Lito Gumanon. Ug nadakpan sab si Andrew Ocasla kinsa mao'y giila nga presidente sa ilang grupo. We believe katong mga suspect are responsible sa series of robberies, gun for hire, ug also involved sa mga ang tawag na itong drugs, Matod ni Gilyamak padayon ilang investigasyon ni Ocasla aron mailhan ang laing duha o tulo ka kauban niini nga nakasibat atol sa engkwentro. Naka-half-mast ang flag sa provincial headquarters, lakip na sa tanang police station sa lalawigan sa Sugbo. Agi og pagbangutan sa namatay nilang kauban nga si Hurbina. Gipasalig ni Gilyamak nga makabot ang hostesya sa pamilya sa namatay nga pulis. Hatagan usab nilag financial assistance ang pamilya niini ug pasidunggan kadtong duha nga nangangol sa maong engkwentro. Gituuhan sa kapulisan nga karnap ang motorsiklo nga gisakyan sa grupo nga narehistro sa Surigao del Norte. Nadakpan na to, And they're also involved in carnapping in Metro Cebu and in the northern part of Cebu province. Ang maong pundok giilangan nituli sa opisina sa Sibico sa Bourbon sa miaging buwan nga nakadala og di mo minus 1.7 million pesos. Susihon usab sa kadagkuan sa kapulisan kung adunay mga sayop ang mga pulis sa pagtubag sa alarma ug naunhan og pamusil. That would be subject of the investigation pa if there were lapses siguro, but for now di pa ta kaigon nga naay lapses. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Gobernador sa Sugbo dili motuo nga aduna pay mga armadong rebelde nga naglihok sa lalawigan sa Sugbo. Kagabi mikalat ang balita nga mga rebelde ang naengkwentro sa mga pulis sa Katmon. Kini giaksyonan ni Jinky Rusit. Naabot na kang Governor Junjun Davide ang taho kabahin sa nahitabong shootout sa sitio Buyo, Binongkalan, lungsod sa Katmon. Gipaabot pa niya ang official report gikan sa Police Provincial Office kabahin sa report nga sakop sa PBMA ni Ruben Icleo ang duha nga namatay. Unang mikalat nga sakop sa Rebuilding New People's Army ang mga armadong suspect. Apan si Governor Davide dili motuo nga duna pay presensya sa mga NPA sa kabukiran sa bisan asang parte sa Sugbo. As far as I know, sa atong assessment din sa province, Cebu is insurgency-free. Maybe they were former NPAs. That's why I am awaiting the official report of Colonel Giliana. Ang mayor sa Katmon nga si Dan Husay miingon nga wa pay dakong grupo nga sakop sa PBMA ang nakasod sa ilang lugar. Ang duha ka suspect nga dunay tattoo sa PBMA giingon nga gikan sa lungsod sa Argao ug dili sa ilang dapit. Pero wa man say intelligence report pa nga naay mga NPA. Pero tan-aw na ko dili na NPA nga kuan lang na sila kanang robbery extortion ang modus ana. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Walay mga sakop sa LP nga misanong sa imbitasyon ni Governor Junjun Davide alang sa pagpakita og suporta sa Vice Presidential candidate sa partido nga si Leni Robredo. Ang mitunga pulos mga sakop sa NP, Alayon Party sa 1st District, kinsa wala usab makasiguro kung kinsa ang ilang suportahan nga Vice Presidente. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit.
Sayong miabot din sa Kapitolyo ang mga First District Mayors nga sakop sa Alayon Party aron i-welcome ang kandidato sa Liberal Party pagka-Vice Presidente sa nasod nga si Leni Robredo. Si Carcar City Mayor ni Puro Apura miingon nga bisan og di sila original nga LP members nangadto sila sa Kapitolyo aron ipakita ang ilang suporta kang Governor Junjun Davide. Giklaro ni Apura nga wa pa hinuon sila makadesisyon kung kinsa ang paluyuhan nga Vice President karong eleksyon. Sa pag-awala nga mo, sa pagkaroon wala pa magigikuan na kanang Vice President. So as of now, ga-support mo ni Gob. So meaning, di aming nga rin kayo ni Gob, pakita sa mong suporta ni Gob. Namatikdan nga why incumbent mayors gikan sa Liberal Party ang miabot sa Kapitolyo aron pagduyog sa okasyon. Gihangop hinuon ni Kongresista Leni Robredo ang presensya sa mga kandidato sa Alayon Party atol sa iyang pag-abot. At nagpapasalamat tayo na parang so many of our local leaders are willing to set aside political differences para magkaisa. Malaking bagay ito. Alang sa Aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Formal nga i-turnover ugma ang 204 ka mga balay sa resettlement area sa mga biktima sa bagyong Yolanda sa lungsod sa Daan Bantayan. Ang mga balay gihatag sa French government, pinaagi sa Red Cross. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Ugmang adlaw nagitakdang i-turnover ang $650,000 nga kantidad sa mga housing units sa mga naapektuhan sa bagyong Yolanda sa lungsod sa Daan Bantayan nitong Nobyembre 8 tuig 2013. 76 ka mga housing units ang ihatag sa Barangay Aguho, samtang 128 sab ka mga units ang ihatag sa beneficiaries diya sa Barangay Paypay sa samang lungsod. Ang maong proyekto gigahinan og kwarta sa International Non-Government Organization nga French-Philippines United Action. Gipasalig sa mayor sa Daan Bantayan nga ang maong istruktura di na sayon gubon sa katalagman sama sa linog ug bagyo. That's why na-realize dahil ni kay tungod lote ni o yuta ni sa probinsya na wa jud mag-hesitate ang atong gobernador pag donar dito sa local government unit sa Daan Bantayan. Gingon nga di naangay mabalaka ang mga beneficiaries sa resettlement sanglit kompleto na kini sa water supply, dunay konkretong daan og solar power nga mahimong kapahimuslan. Hangtod karon wa pa masugdi ang pagtukod sa mga balay gikan sa National Housing Authority tungod kay wa pa kini mahatagi og site development permit gikan sa sangguniang bayan sa Daan Bantayan. And every time lang bugawas dito na sila i-require sa I don't know. Kaya ang gihimo na sa contractor, sa principal contractor, mo comply raman jud sila tanan. So I suppose today tomorrow musabmita sad sila sa gi-require sa sangguniang bayan. Gitakdang mutambong ugmang adlaw ang French ambassador nga maoy mo turnover sa proyekto. Alang sa Aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Pagpatuman sa juvenile justice law, kikinahanglan nga papaligunon aron malikayan ang pagsaka sa ihap sa mga kabataan nga nalambigit sa mga krimen sa nasod. Ang detalye sa report ni Ryan Sorote. Usa sa dakong suliran sa kapulisan ng mga bata nga nalambigit sa krimen o ang mga children in conflict with the law. Ang gitumbok nga hinungdan sa kapulisan sa ilang suliran ang amended juvenile justice law ni kanhi Senador Kiko Pangilinan. Panawagan sa kapulisan nga iamendar ang balaod aron mabutangan kini og igong ngipon pagluto sa mga salawayon nga mga bata. Apan kun si Pangilinan ang pangutanon nga usa ka abogado, igon ang balaod nga ila panggipaligon sa pag-amendar niadtong 2013. So sinasabing we have to amend the law. We have amended the law. And the law is enough. We believe the law is enough. It has to be executed properly and implemented properly. Gihagit ni Pangilinan ang mga line agencies sama sa Department of Social Welfare and Development o Philippine National Police nga ipatuman og tarong ang balaod aron masulbad ang problema sa mga bata noon. Ubos sa balaod, di mahimong buhian ang mga bata na nakabuhat og grabe nga salaod sama sa rape, homicide, murder o drugs. Kinahanglan sila i-confine involuntarily. Kinahanglan usab seryosoon sa kapulisan ang ilang paggukod sa mga sindikato nga migamit sa mga bata nga dunay doble nga silot. Kaya nila yung bata, pero yung sindikato hindi nila kaya. Sana naman hindi ganoon, di ba? You tell me, ginagamit daw ng sindikato yung mga bata, therefore parusahan yung mga bata? O tapusin yung mga sindikato at hulihin ito? Baka kasabot sila sa sindikato, kaya ang kaya lang nila bata.
Giangko ni Pangilinan nga gawas nga dunay pagkuwang ang Executive Department sa pag-implementar niini, kinahanglan usab ang pag-abag sa mga lokal nga kagamhanan sa pagpatuman sa balaod. Girekwaro usab sa balaod ang mga local government units sa pagpadaplin og 1% sa ilang annual budget aron pagtabang sa pag-implementar sa juvenile justice law. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Bana giisip na sa kapulisan nga suspect sa pagpatay sa iyang asawa kinsa napalgan nga patay sulod sa iyang sakyanan. Si Wayne Christopher Uy gideklarar na nga suspect sa kamatay ni Agnelyn Uy. Ang bana nagpa-blotter nga gikarna pang iyang sakyanan ug gidala ang iyang asawa niadtong Miyerkules sa gabii. Apan sa kuha sa CCTV, mipakita nga alas 5:45 sa hapon pa lang nakita ang auto nga hinay nga nagdagan ug giparking sa Almendra Street. Usa ka lalaki nga nag-shorts ug nagsapatos ang nigawa sa sakyanan. Napalkan sulod niini ang patayng lawas ni Agnelyn Uy pagkabuntag. Matud sa kapulisan nga ilang ipasaka ang kaso ugma base sa circumstantial evidence nga ilang nahipos. Happy day mga kapatid! Niulbo karon ang mga huhungihong nga matod pa nagbalik ang kapatid star nga si Jasmine Curtis Smith ug kanhi karelasyon ining si Sam Concepcion human kini na sigpatang nag-uban sa usa ka event sa kauluhan samtang ining bag-o lang usa ka Filipino-Japanese model ang nakalangkat sa prestihosong Mr. World Japan 2015. Ania ang Showbiz Report. Nalangkat ang titulong Mr. World Japan 2015 sa usa ka Filipino-Japanese model nga si Johnny Yamanuche. Tungod sa maong kadaugan, siya na mo ay magrepresentar sa Japan alang sa Mr. World Competition nga mahitabo sunod tuig kung diin makigsangka sab siya sa mga pambato sa laing nasod. Nasayran nga 7 ka tuig ng aktibo si John sa World of Modeling. Gikalipay sab sa mga Filipino community nga nanimuyo sa Japan ang maong kadaugan ni John ug nagpamatuod lang kini nga sa bisag asang kompetisyon angat talaga ang may dugong Pinoy. Nasigpatang nagkuyog silang Jasmine Curtis Smith ug Sam Concepcion sa usa ka event sa kauluhan ni adtong nakalabaing Martes sa gabi. Hinungdan nga daghang mga tsikadora ang nakapangutana kung hingpit na bagyong nagkabalikan ang duruha. Samtang, nunot niining niulbo nga mga chismis, mipaambit ang kapatid star Jasmine Curtis Smith nga bisag nagbuwag na sila. Anaagihapon ni patigbabaw tali nilang duha ang kahangop sa usag-usa. Mipaambit sab si Sam Concepcion nga bisag wa magmalampuso ng ilang relasyon kaniadto, malipayon siya tungod kay nagpabilin man ang ilang maayong panagigalaay. Gipaambit sab sa duruha ang leksyon nga ilang nakatunan sa kanhi nila nga relasyon ug kinimatod pa ang di pagbaton og kasuko ug ang di pagdumot tali sa usat-usa aron at the end of the day, friendship would still remain. Ug mao kadto ang langkob sa atong Aksyon Showbiz karong adlaw ug alang sa walay karapusang mga showbiz chismis ubanikon ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Alang sa mga nag-unang lights, camera, action showbiz kini si JP Lauquat Sara ug ang atong word of the day nagkanayon. Minsan sa buhay natin, may mga taong hindi mo inaasahan ang pagdating, kaya magsasaing ka ulit dahil kulang ang kanin. Agay! Di kanunay yung bitaw ng may tabo, Atty. Georgia. Kanang mangimbitar ka, labi na mangimbitar kay politiko, sas labing naghana yung manood yun, no? Kuyog. Kanang sa kasal, di ba, inihap man na nimo. Niya ug nay mga bot, manubra. Dili ba good practice sa Filipino na mo respect sa invite ba? Wala kana diri sa ato. Which I think we should practice. Wala na dito sa kabukiran, hikay gyud og tudo, no? Di na lang yung kawa na lagay pugong-pugong, dili na magkakayhap og pila og kinsa og pila ang mga bot. Mga pista ana. Tibok barangay tibok timong kasilinganan o pikas bukid pa apil. Magandam na yung pinakadaghan kaing sakong bugas. Ug mao kadto mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon o konkretong solusyon, ako sab si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, aksyon!